everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Kamu ra di hapon? Angel, pwede magkita ta? Magkita ta, Angel P. Please lang. O nganong makikita man mo nako, ha? Ngano? Unsa inyong tuyo nako nga nagsapaway mamagsulti? Oo niya na lang inikita na to, Angel. Lisod i-explain. Ug-asa man sa kuno ta makita? Mag-agad lang minimo kung asa imong gusto. Adto lang ta. Okay. Ako'y magbuot, ha? Okay. Kaon na to ini. Wa pa man si Angel. Magdungan ta ta. Natuog pa man tingali, attorney? Irene, doon ako ibalita. Good morning. Good morning, attorney. Si attorney Rabay nagluto, Angel. Oh, mau ba? Lingkod na. Sige, mga na ta. Unsa man tong giingon nimo nga balita? Nanawag na ko sila si Ryan ug Rona. Oh, Unsa may toyo? Makikita sila nako. 20 minutes naman yan. Wapaligis, Angel. Matunga pa ka to siya? Waton lang nato. Kitay doon na tuyo. Kitay mo antos ug paabot. Papresyo yung bayana, uy. Sumaya to mahimo. Importante mo kayo ang tuyo niya. Musugot ka siya? Ato ganis pa yan. Ay, mantag musugot, uy. Magpakiluoy lang ta. Mapakilo, uy, cute. Sa manday. Saan niya pagsugot kung di ta magpakiluoy? Ay, narasya yan. Ato, ara, oh. Nangita na to. Angel! Di arami! Oh, Among gisoroy dito. Hapit-hapit na nakapatukod na silang mga bahay. Pila na lang kabuok sa mga nasunugan ang wapa. Apil lang amo. Maog yun. Maumurag mga tulo or upat na lang kabay ang wa makapatukod pagbalik. nya? Ganong gisultihan mo ko ninyo, ana? Kuan. Nakahuna-huna magud ko, Angel. Magtukod na gid og balik. Kay lisod kayo nga magrenta eh. Onya lagi. Usa may lapot nako. Kung nakahuna-huna ka, ana. Pawa mami kwarta, Angel. Shh. Inaya lang sa di mong tingog, Angel. Makabayar raban unya minimo kay na may trabaho sa Ryan. Ako gayon yung huwaman? Actually, si attorney magyud ang among huwaman. Pero ipaagi lang namo nimo kay ikaw may suod niya. Wala no? Bilibas na ako sa kabaga sa inyong naong, no? Nagkahuna-huna gid mo, anak, no? Human sa inyong pagbinaboy sa mansyon? Nagkahuna-huna gid mo panghuwa mo kwarta ni attorney, no? Wala no? Og lain pang kabaga sa inyong naong ay. Feeling magtiayo na gid kay mong duhado. No? Labi ka na ron na. Feeling asawa kay ka. Unsa man? Ha? Way labot atong baya sa Irene? Nagbuwag naman sila. Ayaw nagbuwag. Angel, ayaw na lang gud mi lisod di sura. Tapangin na lang gud mi. Buta na Kaya awagin ni mo Ryan sa? Murag ikaw naman tingali ang pinakabagagnaw nga akong nailhan. Marisan. Uy. Marinasad. Nanghangyo na gani mi nimo. Nagpaubos na gani mi. Yati ra. Sige na, good Angel. Maluoy na lang sa guka na mo, good. Ngano gutaw maluoy ko ninyo, ha? Ngano? Maragin ako pirma tanan. Sikitas kamot eh. Wa lagi ko magselos. Ngano ko magselos ko? Tagis pamati ka doon magsilos eh. Pero
mas nindot gid unta to kung iyag yung gidirect pagsulti nako. Mas nindot gid unta sa pamati. Ikaw ba yung hinungdan nga nung gisapot ko? Ay, nindot gid eh. Ay, Angel. Kamay panahon na lang yun. Kamay na lang yung panahon ang akong pagantos. Ay, kimingaw naman ako niya. Saka ako manawag ko. Pero, saan sa himo na akong alibay? Di man pwede nga, mutukan ko sa tinuod nga gimingaw ko niya. Nga gusto lang ko nga makadungog siyang tingog. Mabalikasan kung dili oras kung ako ng buhaton. Sige, may nga alibay ha. Isip-isip, Mervin. Isip-isip. Ay, Kinsay. Oh my God! Si Angel. Hello? Kuyawan mo sa tas imong hilo eh. Sorry. Nanawag lagi ka. Hindi ka busy? Mana ko. Ha? Muanhi ka? Sure ka? Muanhi ka? Di ko sure. Nagduha-duha ko. Oh, Nagunsa day ka. Nga nakuyawan mo ka mo anak ko. Nakayuyab diha? uy! Wala ko mag-expect ba nga muanhi ka. Sige, ari dayon. Dili ko busy. Pagpaabot ko nimo. Okay, bye. Bye. Yes! Muanhi siya! Woo! Na siya nagatang nako. Miss, bawal mo park diha. Pwede na ka mo park diha. Oh. Pwede na siya mo park diha, guard. Dito di ay pwede mo party ni da. Pero kita kaanti ko privilege ni Mervin bisag supak sa rules. Huwag ka lagi ka mo park diha. Wala man ka makaali. Mo violate kita sa rules din eh. Oh, doon naman yung mga exemptions ang rule. O usa na ka. Pero tingalig, bitaw no? Doon naman yung exemptions ang rule. Bisan wa ko mutanaw, pero maka-feel ko nga ni ana to ang mga matas mga tao. Nakaila naman ang uban nimo. Na curious lang na sila. Labi pa nga simple ra kay kag porma. Mao ba? Ngano ni hunang manta? I-introduce ti ka formally sa mga tao. Ayaw ba ya ha? Ayaw yun, sumbagon yun ka. Agoy. Sige. Di na lang kay masumagan ko nimo. Kipawag yun ka nga allergic ko anang mga inaana. Okay, noted. Nagbuta lagi na ako. Na-high blood yun ko. Lamian na lagi ilabos mga pagkaon sa ilang mga dagway. Ay gani, nakapugong pa ko o ni-walk out na lang ko. Imo nang gipahibaw si Irene? Awa pa. Nidiretso lagi ko din para na ako'y kaistoryahan. Thank you, Lord, ha. Ipugit siya nga gipaanhi. Mervin. Naminaw ka? Ha? Oy. Good. Good nga mi walk out na lang ka ug mi anhi. Wala ko na ako istoryahay si Irene. Na-worry ko nga madisturbo siya sa trabaho. Bago para ba siya? Ma-distract niya siya. Wa may problema kay ikaw ra maghihapit tag iya sa iyang gitrabahoan. Kunya kay wa man mahibaw ang mga tawa na. Labi na gito ilang department head nga gwapa. Unsay gwapa ba? Kato kung ni angkla ni mo nga ang naong murag cake nga baga kay icing. Unsa to? Murag cake nga bagag icing? Okay tinuod bitaw? Baga kay make-up? Murag empleyada sa gobyerno sa karaang panahon. Ngano na apil man mga empleyado sa gobyerno sa karaang panahon eh?
Ay, mamatay ako madunggan sa akong lula sa una. Every time nga, magyaw-yaw siya sa mga empleyado sa gobyerno. Wa ko nilaing trabaho, tibok adlaw, magsigilag pamulbos, pang lipstick. Di na ko na mailhan ang mga tinuod nga dagway tungos kabaga sa make-up. Mao ba? Uy, unsa guli ay? Ug mao to yung dagway sa department head nila ni Irene. Baga kay make-up. Unya, murag cake? Mura lagi cake, nga baga kay icing. Pagkasiaw, gini ako pinangga, oy. Oh, And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.